Ginikanan sa 5 anyos nga namatay human napasok sa imburnal maglisod sa pagdawat sa ginangatan sa anak. Inahan mi basol sa wa matabuning imburnal nga nakaingon sa ginangatan sa anak. Ano yung report? Bago lang nag-birthday si John Carl Ibua niadtong Hunyo 28. Kutob na lang sa mahulagway makita ang iyang kamaya o kabibo. Ilabi na dihang gikupta nini ang cake. Apan katapos ang huyop na di ay kadto sa kandila tungod sa naitabo kaniya. Bugtong anak si John Clark, kinsa nangandoy unta mahimong pulis, apan dili na kini mahitabo. Kini ang gikasakitan sa inahan, kinsa maglisod sa pagdawat sa naitabo sa anak. Gani bago lang siyang misud-ong sa naong sa iyang anak sukad kini maugkat. Sakit to kayo. Dawatan kung mahimo kong gibiyaan. Sakit kayo mo kamatayon. Suma ni Julian nga daw nagnirida ang bata dihang gibabagan siya sa pultahan atol siyang pag-duty ni adtong adlaw nga nahitabo ang tahidya. Ang mulakaw gyud ko, magabless manggod na siya, mukis ana. Katong time kay niadto manggod ko sa akong igsuon ato kay mo balhin og boarding house. Nya pagdayon akong lakaw nga mo duty na kog atang-atangan jud ko ana niya sa pultahan. Sabado sa hapon na disgrasya ang bata, taliwa sa nasinating uwan. Kining Colbert din na hug ang bata. Niatong higayon na wala pa ning chicken wire o kaning kahoy gibutang. So matud pas mga tao kusugay ang tubig ni awas dinhing dapita. So pagka-hugs bata diretso padung dito speaker side o niya usa ka adlaw human mahug siya ay pa siya nakita. Kalit kuno ang panghitabo kay tungod sa kakusog sa bulog sa tubig, dali rang gisuyop ang bata. Gikanak ng ilubong si John Carl karong Domingo didto sa lungsod sa Dumanhong. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.